Niligo kay para subog rabas papa. Suko dito aghan kay sagot aghan kay mga dahon ba. Ay man manigurado tadaan kay para wa tay bukol. Maoy ra ba kay naghubog ra ba na. Delikado sa anak. Kita ra isa anak oy. Kita ra may saligan tanan. Pagitay mga food. Pagitay mama. Apa rin na. Palahubog pili kaayo. Si Arog di pa siya mapaibig sa kuha nga. Kantahan na ako siya perminti kay para maibog na gid siya sa kuha. Ay bintaha kay nanilhig gradi ay di na ako maglisod og pangita na. Siya na. Grab. Diha jud kumaluya niya ba. Kana bitong the way siya manamit, kana bitong kuan marag gulay ba ka. Marag lami kay nga pinakbit. Kamot nganong di man jud ko makakuanog di na ako mauyab ning bayhana oy siguro. Pero siya na jud akong kuan jud gikinahanglan sa akong kinabuhi. Duulon ko ni be. Ani duol na ko. Iwaso na lang yung gumi para mahuman na ni. Sa makalingkod-lingkod na ko ba. Relax. Hi Grace. Gahapon ikaw. Karon ikaw. Waka na tagbaw kol. Grace, I was wrong when I hurt you. Please forgive me. Unsa naman po na imong pakulo gibhart? Bisan pag unsaon nimo na di gibhart di gyud ko madalaan ay bisan pag magdala kag sakyanan diri. Ako'y labot. Giingnan natin kadaan ang sabot ta tadaan ako'y gusto nimo. Grace, bisan pag imo kong ibalibag, kanimo dili ko mobulag. Bisan pag naa ako sa bukid o sa syudad, magpabili na akong pagtagad. Bisan pag mapresidente man ka o makagawad, pagtamling-tamling man ka o magtuwad, akong ugma kanimong way patawad. Grace, kining kanta ha, Grace. Pinamagatang Bisan Pa. Oh, Bisan Pa ang title ani. Pwede ra ka magpadayon dag panilhig. Kasi naniniwala ako na blind talaga ang pag-ibig. I hope nga imong paminaw na akong kanta, Grace. Ayay kayabag. Pilis sayon. Sige Jud, banhag niya Jud kay Kalintan ka. labas papa niya natulog ha. Kausog kay karon ha. Kanta-kanta ni mong bisag-bisag paron diha ron ha. Ako nagpaabot pa. Yung pagulat makamatas papa. Na mahibalik pa. Kagapunta bisan pa ug ako. Ano lang paglaom di ka makaulig-ukol ron. Kalimtan mo na. Good. Hilom ba? Kaya natulog sa papa niya sa sunod ba? Hubog ba? Hubog. Natulog. Sabot ko guys. Undangan na. Paminawa sa Kapag hubog sa papa niya makamata na. karon ikaw. Hilom ba? Paminawa sa ba? Sinagod. Patusok ang silig. Ikaw lang gihapon. Hilom ka din eh. Cool. Please lang si papa hubog. Ug makamata na ron asa man ta managan. Kabalo na biya kana baya. Maoy bikin akong amahan ha. Kabalo na kana sukod kag silig ron. Parang ulo nimong murag bulinaw. Pagbigay ko ba, para kanilang, wala may mawala sa imo ha kung paminaw ni mo ni nga sonata. Kanong dili man ka maminaw ani kanindot ani akong kanta para ginising mo gipulawan kay ko ni gabi. Dugay kay ko katulog gabi para gi-compose lang ko ni unya dili nimo paminaw. Sayang mampud kayo no. Paminaw lang gud bahala gug masuko ka diha basta kay mo kanta yun ko dire. Okay lang sa? Okay lang? Badayan ko ha. Grace, nang dili man ka. Kining katahan Grace para ni sa imo ha. Dang kabalo lang ka. Ako ni gisulat. Ha? Wala na ko'y labot kung mga suko sila. O, isa may masuko. Basta akong pagigugma sa imo, dili yun na mabawi. Bisan pag pugnan ko sa kapitan, pugnan ko sa mga kagawa dire sa tao sa inyong barangay. Dili, jud ko, mungundang reso pangayap nimo. Hangtod nga dili ka mosugot. Bisan pag, kuan, kinanglan. Wala mo nga sa kuan, daw mo sa mga tao, Grace. Basta kay, paning kamutan lang yung ako, Grace. Ha? Kabalo ka guys, so, grabe din akong pagdigaw ko sa imo ha. Tanawa oh. Hiulan na nakapatay yung ting tawhana ka. Sa Kadagina nang ulan pinaka sikat kanta. Hilom ba? Gusto. Oo, hindi kusog ang ulan oh. Hilom ba kay makamata na sa papa ba? Na. Dahil
Init balik ulo ng tawanan ni. Uy, ikaw sabot ba? Sa'yo papalit. Ikaw ang dahilan ng aking pag-ibig. Hindi ka mo inom? Kaon ako sa papa para mag-inom ka. Dahil ang aking buhay sa mundo, wala nang papalit sa'yo. Oh, dahil ikaw ang pag-ibig kong ito. Kawaron ay gihilom ron kay po. Kaon ako sa papa. Pa. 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 Kinsa man ang bana? Pa. Kinsa man ang bana kay dia, Grace? Tanaw sa ba? Tanaw sa kadimuli. Kinsa man ang bana kay dia ba? Ina ba? Kinsa gani nang bana kay dia? Ano to si Angkol bingalan guro na dali ba ba? Pa. Si Angkol ba na? Pa. Pa. Sabay tuyo day ana. Sino ba kadi? Dili mo patuba sige. Kisaba kayo ba na? Ayo. Ang kunsa day? Kunsa Pa man ba? mo? Wala ka nino. Sige man na si. Mo sa na diha ito ka. Pa na Di ba? ba? Di ba naman to diri ko na kailan nimo? Parang handlok ba? Kasi ba kailangan? Mama na sige kudyo-kudyo sa ko ah. Sa una pa na ba? Sabay tuyo Handlok daw man niya. ko na no. Tanaw anto sa ganun para mahandlok ba? Para muli ba? Asa patron? Tades ka waso sige na. Sige ba? Ato ang ba? Ako na lang ba para mahandlok ba? Liputo na ko be. Naman ka diya sa tubangan. Ah. Bato gra nakatagpilaw kung ganyan bana kayo. Ibig kong ito, dahil ikaw ang kailangan ko, wala nang papalit sa'yo. Dahil ikaw ang kailangan ko, wala nang papalit sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo, dahil ikaw lang, para lang sa'yo. Grace. Bisan pa, Grace. Basok ko imong papa, Grace. At tubangon ko na. Antuson ko lang kapalahubog sa imong papa, Grace, para lang sa imo ha. Atuson, ato bangon? Col. Ato bangon ko nimo? Col, sorry, Col. Hmm? Col. Col. Ato bangon ko nimo? Col.